Kwento niya na isab challenge ko si Kao. Basta pa kasi nando kay pin. Siguro na isab basta correct na isab. Answer nun. Niya na isab price ni. Wow! Kwento. Itchut na isab. Gay ka jari mag-awit. Suga isab gai. Oh no! No kay pin. Kwento. Namakante kayo cellphone. Wow! Gay. What? Di ba yung cellphone eh? Bibinisog gay. Sige, siguro ako cellphone ano pa ini iPhone 15 Pro Max. Gai. Huh? Damakante kay si Kao ni. Gay. Aten gai. Ako na dito sambong nin gai. Pagge siguro ako ni isa sa dia sinin. Mag-upa ni ko. Gay. Manda, hindi pa sa huling pen. Waya kay nurungan sin. Wow! Ngansel kay pagge dito daw no price nun. What? Oh, pensin to oh. Labanes nito. Bus pangurong na ako ang ko gay. Napagge challenge si Kauhin. Gay. Ano okay. Naku ito gated doon uye kay mon pagge 99%. Oh no! Kulang sambung nun. Pinda-pinda. Hindi na press. Kaya tapos magkay ko kagayan ko din mo. Nako na pinaing kung yung abot 100%. So ko ito na okay tiya na price no. Limi pilak do. Ang sini ekas sa di pinagkatimo sa tipong. Napagge tumawan sel nun. Mag-away kaya wisan may guy. Boy challenge ko nga yo doon. Gay, sugay ano sugay sa dihin. Na doon. Na. Sin na namiyan manamalan kananin dahatos na sa price nin na lisaw no limi pilak do. Nga abot dahatos price nin. Sa challenge pagipin gay. Hindi gay. Naku ito suga masih do no. Iyan doon. Ang ina utang mo sa ako. Siyang pukli may utang ko si Kauhin. What? Parama, gay. Taga mi sab kyo iya lo dahatos. Ahat buah content. Listaw limi pilakin. Okay ne bye-bye ne.